Hello guys, di na nag-andaw na ako sa Ilil, preparado na sa. Asa nang dani mo Lil? Oh, sundang. Nasay ako, oh, sundang nga tayaon. Ambot ka kuha pa kami ni ani og imbaw. Oh, na ready na ami tubig. Okay, sige. Unya na guys. Kay mga to na may padung. Nanas Ilil, nag-una na. Mahintag kaloy ang Ginoo nga makakuha itaw ni og imbaw. Oh, na nami padung nami ngadto asa kanang kuan, latayanan nga. Unsa toy latayanan diha Lil, ligid no? Oh, padung nami ngadto latayanan sa ligid. Ang kisa po na sakayan. Oh, di anami dari ah. Nana nakita na ang kuan. Saingan anang ligid. Padung nami guys sa ligid. Nag-una na akong kauban. Nag-una na si Ilil, akong kauban. Is on nag-traffic ang kanang agianan sa kuan. Agianan padung sa dagat. Oh, manginhas may magdamig video na. Dagan kag kuha. Naligo naman nila ganun. Kaya sila ni balik pa dun. Dako ding dagat kanina. Kanindot niya dako pong hunasron. Dako nang hunas wa pa. Ay, sakto kay mao pud gyud pagsugod. Sakto ni Lil, dako tag agi ani Lil. Kay mo pa pagsugod. Oh, mo ni guys among agianan. Kuan ni siya kanang donated ni Jenny Christensen. Dugay na kay ni, salamat yun kaayo niya. Nga iya nagipahimo kay di nami malafukan. Di ba Lil? Oh, sige guys, kay murag lisod kayo ang akong pag-agi. Oh guys, hapit na ni abot si Ilil. Oh, to na hapit na siya sa ganghaan sa kuan hunasan. Taray. Oh, murag taas-taas na gid ang among na kuanan. Agian. Oh, laliman ka ni anang ka. Dangog anang mga bato. Uy, nisibat mas Ilil, wa maning agi sa. Ako Ginoo ko latak. Oh, nanay bahay nga rin sa dagat. Ay, gibutangan din nya naibayad pud ang kuryente ha. Donation. Pero naa si. Oh, nice kay dako kay ayog lugar oy. Nana sila entablado diri ada sa dagat, guys, oh. Oh, di ba? Oh, padung nami manginhas. Padung nami mangimbaw. Mangimbaw. Ang mangimbaw pud tingan kinadamag. Oh, mo ni ang hunasan, guys, oh. Di ba kalapad kay grabe ko makuha. Oh, mapadyo paghunas, guys. Tara, Ilil unan na. Sige guys, unya na sad. Unas Ilil nagsuwat siya siyang forever. Kasi may ngan ano forever ni mo Lil, baliktad man eh, iminsik. Oh. Taliuan man Lil. Na taliuan jud guys oh. Hala oy. Di ba kami naingon mi ni Anis Kabaw gituna. Hala guys oh, dako kayo nga mahunasan guys, pero biyag. Ha? Hello guys, murag galapok-lapok gid og gamay ang among agianan oh. Na. Samutan ni gid didto sa kuan sa lugar sa kanang among kuhaan og imbaw, di ba naingon gid mi ni ani sa gituna sa nga baka. Aw baka bali ay kabaw gikagwang. Chor ay. Kana din ha, ngana mi diha am suod sa kalapukan. Abangan ni guys. Hello guys, ako nakit-an dito bo. Di man maklaro ang iyang kuan ay. Aw nara. Nara guys, nagganga na mura siya og kuan. Sige, nagganga nga kuan. Secret. Na akong kaon guys ha. Di ba mo take off na rin siya guys. Ay, ito ara, nakuha nang nagganga. Ayan na guys, nara. Di ba, ano nagganga? Sarasad ka buok. Uy, nara oh. Cute, trigid kayo guys. Sige lang, may nalana, puno-puno niya. Ayan guys, uning kipot na siya kaya akong natandog. Nara kani mo ni siya guys, mo ni litob. Oh na di ba?
Gamay. Sa dilang og gamay. Ato na mis unahan guys kay wa naman diri ah. Kurot na siguro sa mga expert. Minute. Oh, si Ilin nakakuha na sa dugo sa kabuo. Bahar ko sod kapin. Oh. Mag-aawas, maghahambin, magpangahabilin. Oy, maghambin-hambin pa jud yung mga habilin pa gid sa kadaghan guys. Sama na Lil. Ay, hindi mao giahak. Hay, manuli pa mi guys sige. Giahak ang ako ang kanang pang-imbaw na habilin pa gid in taon ng akong sandata sa imbaw. Di aragyo nabilin. Yatay guys nakakita si Ilil og guba. Oh. Baong ang sama na Bangkot. Bangkot o sige Lil. Ba nang bangkutan na. Munay bangkot. Yan o munay bangkot. Bangkot na gamay. Ako short. Alam mo. Ako gid si Ilil og baong cute. Tari na mi musud. Kay muni ako ang kanang tour guide ni si Ilil. Kay wa ko katuod og asa ni sudlo ning dapitan ning daghang kang imbaw. Kakuha ba mig imbaw ron? Ani ko na mi dining dapitan musud. Ay naku. Ay! Hello guys, ako nakitaan nga taklob. Ayan o, kinaso na guys. Uy, kalami sa sabaw. So, yun din ako sudlanan guys, kaya tingalig makabuhi ni. Oh, nanagid o. Diba, di na nakabuhi. Nood nami guys. Ayan o, suod nami sa padong nami sa imbawan. Hapit-hapit panikop ni akong usa kakauban guys. Biyag-biyag, intang biyag. Ayan, padong nami sa suod guys. Hello guys, manood namin. Ano guys, oh. Kabaot mo sa kong nahog liloy. Ginawa ko. Magigimbaw yan, magigimbaw. Okay guys, padong namin nga to. Kita sa may ugangong gamay. Muna siya gango guys. Sunod pag mungari mi sa dagat, na manguha mi gango. Pero kani di ni amo guys ha. Para dito asa unahan. Muni gango sod ani bisan unsa lang na ay kanang mga pagatpaton, ibis, mga sa pana dina labayan, kanang bakasi, nya kasag, bisan unsa basta halo-halo. Oh, padung namin nga to guys. Kita na sa Ilil og balisa guys. Kuha na nagkubo nagchinilas. Na guys, oh tiniil nami guys kay malafok na guys. Uy, wa na nag-imbaw na si Ilil. So good na. Biyag in taon, pero biyag in taon. Patay ang tuko, suko na naman tuko ani. Alak ka. Biyag in taon, biyag. Puri biyag. Ayan guys, nana oh nagsugod naman si Ilil di ay pagimbaw. Di naman mo na sitwasyon na mo diri guys. Oh, ana. Pilit na. Ana si Ilil. Kanlat. Wala guys, luoy kayo ni mangimbaw guys, hindi gyud lalim. O di ba nagsapatos tig. Oh, nagboots na siya ron. Ako guys tara oh. Grabe. Tara mo pwesto sa mi guys ha, asa mi dapita. Yan guys. Tara guys, so ana oh. Guys, muna ni ang amo ang pwesto dari guys. Ano ni ang agianan. Mo ni dinhi ang nay imbawan. Imbawan daw. Oh, di ba? Kuha na Lil. Oy, nagkurog ang akong kamot gunit cellphone no. Grabe naman na oy. Kisa ba di magkurog ana guys oh. Nga ang akong tiil na lubong na. Ni na pagigipang dao, mga paraphernalia. Oh, apa? Sudlanan pansibot. Okay guys, ana. Hello guys. Kitaan ko Lil. Oh. Ay ra bato eh. Katuhin tingog. Nawala man eh. Mara to di ha. Kuuta ako. Uy, bat. Ate, ito na Tara. Guys, oh, nara nagkuot na ta guys. Maubakat ni. Ako ginuo ko kalayo ba? Uy. Ako ginuo ko. Oh, naayud imbaw. Yes, imbaw. Oh, diba? Nako. Yes, guys. Oh, diba? Ay, akong hitsura. Nara. Pindutin mo na, day. Sorry pindot ate. Sa imong left.
Asa naman Lil? Ito na nakakuha na po si Ilil. Gamatitot. Oh, taong kalooy na gamay. Pero may na lang na. Lami ni kilawon. Love wow. Natusok na. Nga na guys. Nga naon ang mangimbaw guys. Oh. Hindi lalim. Tigib lalim na mangimbaw. Oh. Bitan aura ko ng mangimbaw be. Hi. Allah. Oy. Diba? Oh. Kamu diha ang naa pa mo'y plano. Nga mga og imbaw. Muuni siya ang inyong kalalabasan. Hanara guys oh. Muuni kalalabasan ninyo sa inyong hitsura guys. Ana. Tusok na guys. Kaya saon man nga may magunit sa among cellphone guys. Amo lang pindot-pindoton guys. Unya na lang ni mag-video inignaan na mi makuha na sad. Sige guys ha, basta muna siya ang mangimbaw, ingon ana ang mangimbaw guys. Di lalim, makakaon man tuod pero grabe. Hello guys, guys. Oh grabe hitsura guys. Oh grabe gid taw nagkarasikot guys. Oh buo na. Oh hitsura guys. Oh mo ni. Naan, ingon bisag basak guys. Pero di na balik kay agoy oy ka. Ha, baka isa kong batay. Nakakasikot. Hello guys, di anasad. Ang gamay guys, oh. Oh, muna siya imbaw guys. Oh, naarang imbaw guys. Lami kayo nagsabaw. Oh, suod na sa sudunan. Tusok na naman. Anira, oh. Wala. Doon na. Basta na imo tagiktik guys muna na. Na, oh. Karon wag mao siguro ron. Wait a minute. Maugid guys. Nara imbaw. Hugasan na to guys kay may nang magmukhang imbaw gid in town. Nara na guys, tusok-tusok lang. Halat ano po na. Ay, kaloy ang ginis Ginoo in town guys. Nakuha gyud imbaw na pod. Yan guys. Tara kung kaubay guys ana. Sige nagtuntuan na ingon is gilubot ni guys. Oy, magchar para biyag in town. Hello guys. Nana pod guys oh. Paminawan tagiktik guys ha. Oh. Oh, mo na siya imbaw guys. Basta mo tagiktik. Tagiktik pa more. Anak na guys. Oh, dara guys oh. Imbaw. Ato nang higot ng kamera eh. Karon na guys ha, kay higot pa namo ang kamera guys. Okay. Lil, kumusta man ka din ha, Lil? Oh, kato Lil. Saan to? Bato. Nara akong kauban guys, oh. Hinay kaya mo tusok, virgin kay kinabukan guys. Hadlok siya, mo virgin na ng imbaw guys. Pinahilo na eh. Dito dapat Lil katong kanang basa-basa. Ya. Hinay kay mo walwag oh. Tihing kuot na. Ay na. Ko anak ka na siyang scam. Scam guys. Guys, ako na po ready na po ko guys. Hello guys, murag doon na po. Lingkod ko guys, kapoy ko. Ay, ano ba to? Oh, doon na guys, move na ron. Kuot pa more. Daot atong kitikol anilil. Guys, to guys, maibot guys eh. Ay, halak ka. Ate, ano ako ro. Kuot pa ka. Kuot mas ilil doon ay. Kuot na ni kasag. Ay, hala. Nagid guys. Imbaw. Wa sa taga kapoy ay basta kay naikuha. Wa na, utong-utong na pa pinanganak akong kauban guys. Tara sa kababahay oh, niguro nagpangimbaw.
Pila nakakabukuhaan eh. Guys, pahuway ko guys. Kaya murag lisod na kayo. Lawas lisod pag ginawa. So guys, oh. Grabe gitsura eh. Kakafoy. Grabe nag... Kirat-kirat na itong mata guys. Grabe kayong singot. Uy, di lalim. Napay postura. Tanawa na nagtiin guys, oh. Grabe yung pampustura. Nara guys ay, muni mo hang buhat guys, oh. Kaya naman itong ako. Uy, ginoo ko. Nara ay. Patusok pa na itong lubot. Ano eh? Hala guys. Tusok lubot. Naon ba pa ako? Uy, iya ka, patay. Agoy, ah. Patay so. Tuwad pa mo. Agoy. Laoy, grabe na lata yun. Ayan guys, oh, lata, grabe. Patay. Ayan na guys. Lata na po meron. Ay, wala dyan. Allah, scam pa dyan guys, now scam. Why so scam kayo? Ay, ada rin. Agoy, patay. Ay, grabe. Hindi sa pagkakuha. Nagit naman siguro eh. Agoy, kakuha matuta pero grabe. Buhis buhay. Agoy, Diyos ko. Hello guys, update sa itsura na guys. Dara oh. Moni. Grabe na kayo. Diyan sa ako kauban ha. Hello guys, dara update ni Ilil o padung na mi uli. Hapit gid mi. Wan na. Patay ning imong cellphone hurot na ang kuan battery og kana siyang memory. Naapon ta tay daghang kaayong. Hello guys, dinami sa unasan kay gawas bis katunggan ka puti na namong kapuya oh. Na sila na namong mga kauban oh. Say hello. Na hello. Oh, mo ni mga gagmay pa manginginhas na. Ano nga kuha be? Oh, dara ila kuha guys oh. Oh, master na liwat silang inahan to. Ah, sige ko siyang bata. Tuwara guys. Bahala og nagkalisod basta kay manginhas. Yan. Padung na mi uli ron guys. Hello guys, mo ni among kuha guys, nara guys. Nauli na gid in town me. Hello guys, mo na niyang among agi panguha na luto na. Wa na gamay na lang nahabilin. Hala, oy, unsa man na oy. Wa na guys, oh, na nakinamot na akong bana guys. Kaon, sarap kaayo. Hello guys. Sarap. Sarap ko na kayo. Torjak niya ang taon guys. Sarap kabaw. Ako guys, di ko makaon kay masawat akong high blood. Hala, oy. Kaon pa more.
Oo. Muna na rin nabilin guys. Daghan kayo ang imbaw. Nya muna na rin nabilin. Sarap na sinaw ang kanon. Sige guys. Thank you for watching.